ang inyong mga tulumanon sa reliyon, aron lamang makita sa mga tao. Kung dino ninyo niini magbuhat, dili kamo makadawat o kanti gikan sa inyong amahan nga duwa sa langit. Busa, kung muhatag kamo sa taong kabus, ayaw kini ipasigar ko, ingon sa dibuhat sa mga hambugero, sulod sa mga sinagoga sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron dayon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo na naghimo sa ingon gigantihan. Prayer and almsgiving. Maghisgot kag fasting. Ang simbahan nagpudlo nato sa pagpugong labi ng Merkules sa Banles nga ginasid ka nga magpuasa. Musay pasabot sa puasa, pasabot 1 full meal ra ang imong kanon sa usa ka adlaw. Kay mao kung wa ka maanad ani, kay maklaro mas inyong mga tiyan, nakaluoy sa Ginoo wala man siguro kukaon mo kalima sa usa ka adlaw. Pero ang pagpuasa 1 full meal ra, unya ang the rest half meal. Mao nay puasa. Unya ang edad 18 years old to 59 years old. Ginasig. Usa may tumong tinguhan nini for the forgiveness of our sins. Mayroon ka, maayuno ko karon, magpuasa ko para sa akong mga sala. Lord, I need your mercy. I need your forgiveness. Magsakripisyo ko, ako ning buhaton, Lord, para sa akong mga sala. Kung ako kining intention, Lord, kining akong sakripisyo para sa kalinaw sa tibok kalibutan, labi na sa Ukraine o sa Russia. Lahi sa dong abstinence matag Friday. Di-abstain lang ta sa pagkaon o karne. Pero full meal ang tanan, pamahaw, paniutro, panihapon. Pero lahi ang Ash Wednesday o Good Friday. Kaya ginasig yun ta na pagpuasa. 1 full meal ra. Kung mahimo, kung kaya sa atong lawas. Pero kung di kaya, kagana kag maintenance, unya, senior citizen na ka, ayaw lang po ninyo buksan o dili ninyo kaya. Mga igsoon, as what I have said, nung ditudlo ni sa Ginoo sa atong simbahan, kay mauli pamaagi nga mahimutang balaan at mahimong makahuluganon ang atong Kwaresma. Dili lang tamang sa pagpuasa sa karne. Ang nindot siguro nga pangutana, unsa may mga butang na attach kaayo ta nga atong i-give up, nga atong i-offer para sa Ginoo. Siguro atong mga bisyo. Posible kung kusog ta mo tabako, kusog ta mo inom mo kulapo, mayingon na Lord, ako ning i-give up akong pagtabako karon Kwaresma. Ako ning i-give up ning akong kulapo, Lord, matag-adlaw nga maogi akong giatubang. Ako ning i-offer nimo tanan. Ako ning ihalan, Lord. Bawi-bawi, Lord, sa tanan akong mga sala nga ako nabuhat. O di ka ha? Kay bawo ka sa imong kinabuhi nga addict kaayo ka, attach kaayo ka sa internet, sa paggamit ko Facebook. Nakabantay ka nga sa tibok ning adlaw, murag 5 ka oras, 6 ka oras, 2 aragyod ka sa Facebook. Ug mayon ka, Lord, kay bawo gyud ko nga kini ko akong weakness, Lord. Pero ako ning i-offer nimo. Di na ko mag-Facebook, Lord. Usa na lang yun ka oras, Lord, matag adlaw. Ako ning i-give up nimo. Nahinumdum ko sa adik kayo Facebook nga istorya ba. Sa kanlaw, nasunog ang ilang bay. Pagsunog sa ilang bay, niingon dayon ang maong babay. Ma, pa, tayo basa ayaw sa mong panagan. Kay ako sang i-post sa Facebook na nasunog na ang atong balay. Kung niingon dayon ang ihan, pagdali niha, kay mo like ko. Yeah.
O pagaduog samahan ningon, pagdalig night diha, kay mo comment ko. Cha. Dita may son, unsa may mga butangan na atong i-give up, na atong i-fasting, ang atong ipuasa, atong isakripisyo para sa Ginoo. Believe me, dako gyud kaayong tabang na mahimong makahulugan ang atong warisman, na mahimong malaan kung naatay i-give up o isakripisyo para sa Ginoo. Ikaduha, prayer. Ang pangutana lang ako mga ison, when was the last time nga tininuod kang nag-ampo? Kaysa akong pag-ampo kasagaran, ininsik man, kanang dinalik-dalik ba? Kanus amang higayon nga panahon nga gi-priority yun niyo ang Ginoo. Nga totally yun imong gi-free ang imong time. Nilupod ka sa atubangan sa Ginoo ug nag-ampo kaniya usa ka oras nga wa ka magdalik-dalik. When was the last time nga nibisita ka sa Blessed Sacrament ug usa ka oras ug nakikistorya ug nakikinapit kaniya? Basin baya og 5 na katuig na po na katuig wa nagyud ka kabisita ug nakikistorya sa Ginoo inaagi sa pagkampo. Pagsoon, tinuod, no? Nag-ampo ka, pero usahay ang atong pag-ampo, di tinuod. Tungod sa atong pagdalik-dalik o wala yun nato i-priority ang Ginoo. Kung hindot din panahon sa Kwaresma, na mahimong makahuluganon ang atong Kwaresma, kumuhatag kang panahon na mag-ampo ka sa tinukanay sa Ginoo. Mulupod ka, mubisita ka sa Adoration Chapel, mag-ampo ka, kung sa kauras na tubangan niya. I think it makes sense. And God will be happy for you. O sa katapusan, alms giving. Charity works. Buhat sa kaluwi. Ayaw kalimot nga, wag may bili ang imong pag-ampo o dili nimo ipakita sa imong buhat. Kinahanglan sa, hinaagi sa imong pag-ampo, kinahanglan sa nga naatay kamot ug tiil ug mata nga andam mo tabang sa mga tao na nanginahanglan. Simple charity works. Mayon ka, Lord, akong gi-give up, Lord. Nag-fasting ko, Lord, ang budget nako mauni. Pero karon kining 50, Lord, mao na lang akong itaon, Lord. Kining sobra na 50, Lord, ako ning itabang sa mga tao na nanginahanglan. Akong gi-give up, Lord, ang ako. Kung galing mutabang ka sa usa ka taong kabus, imuha kini sa pamaagi nga bisan ang imong labing sunod nga higala, dili masayod ninyo. Imuha kini sa tago, ug ang imong amahan nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago, muganti kanino. Ug kung mag-ampo ka, ayaw palagingon sa mga tigpakarungindon. Gusto silang magtindog na mag-ampo sulod sa mga sinagoga o diha sa mga iskina sa kalanganan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo, nagigantihan na sila. Apan kamo mag-ampo, apan kung mag-ampo ka, sulod ngadto sa imong lawak. Kunya kakting ang putaan kung pag-ampo sa imong amahan nga dili makita o gantihan ka sa imong amahan nga nagtanaw sa imong gibuhat sa tago. Kung sa imong pagpuasa ayaw ipakita nga nagsubok kamo sama sa gibuhat sa tigpakarungking, nagsuri-suri sila, nagutom ang panagway aron makita gayon na nagpuasa sila. Sultihan ko kamo, nagigantihan na sila. Kung magpuasa ka, pangilamos o panudlay, aron walay mahibalo nga nagpuasa ka, gawas sa imong amahan na dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtanaw sa imong gibuhat sa tago.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daegon ikaw, O Kristo. Palihog manglingkod. Karon atong sa ulo ang Miyerkules sa Badles. Mo'y sinuganan karong adlaw sa panahon sa Kwaresma. Okay ba ka? Kung Miyerkules sa Badles, labi ng busod na sa Kwaresma, ginabili ang pagkaon, no? Gidasid ka sa simbahan sa dili pagkaon o karne na binakarong adlaw. Usa ka na na ay usa ka lalaki nga gigutom na. Sa iyang paglakaw, nagita siya o restaurant kay tingpaniudto naman. Sa usa ka restaurant, nilingkod siya dito, o niya ni-order siya, o niya, "Sir, pwede bang mo-order o pagkaon?" O niingon dayon ang maong waiter, "Sure, sir, unsa may mo order?" O niingon ang maong lalaki, "Mo-order ko o adobong elepante." O niingon ang waiter, "Sir, wa ba ba'y adobong elepante?" O niingon ang maong lalaki, nagigutom, "Tagaputlong kanto." Nalingon, "Kini na lang kasi naamo. Naamoy kinilaw nga iho." O niingon ang waiter, "Sir, wa ko may kinilaw iho, sir." O ang maong lalaki, nihangad sa langit. O niingon, "Lord, ang tanan nakong di-order, dili sila available. Magbaboy na lang turon." Namura. Binamay son, karong panahon na, no? Tingpugong man, no? Tingpugong. Isip mga Katoliko, na ay tulo ka mga butang nga gipaambit ang simbahan na atong buluhaton aron mas mulaw ang atong relasyon sa Ginoo o maoy makapabalaan nato nga mahimong makahuluganon ang atong Kwaresma. Tulo ka butang: fasting, Lord, kining kwarta atong initabang sa mga nanginahanglan. And that is a charity works. You give up something for the greater good because you help other people para sa ilang kinahanglan. Mga igsoon, gipahinumduman lang tarta sa atong Ebanghelyo sa karong adlaw. Kining almsgiving. Maklaro man sa atong Ebanghelyo na niingon, "Hinaot punta nga kung magbuhat kag maayo, it is not a show." Dili ka magbuhat og maayo aron lang daygon sa iban. Kaya magpasikat ka. Kay usahay baya ang atong pagtabang, kinahanglan gyud nga naay picture. Sa atong pagtabang, kinahanglan gyud nga naay makahibaw. Sa atong pagtabang sa simbahan, sa barangay, kinahanglan gyud i-anunsyo ang atong pangan. Kay kung dili i-anunsyo, mura na tag kahilan tanon, o mura na tag gitubig, mura na tag gipatol, manglukod, i-quarantine o i-lockdown, di na managad sa moderator kay wa mabasa ang iyang pangan. Mga igsoon, come to think about it, usahay ba yan? Sa atong pagbuhat kung maayo, it is always for a show. Gusto kita nga makahibaw ang atong tapad na nagbuhat kag maayo. O matupa sa ito Ebanghelyo, ginasid ta nga tumutapang ta, siguradoa nga bisan ang naging suot mong higala, dili makaibaw sa pagbuhat nimo maayo. O ginasik ka kung gantihan ka sa Ginoo sa imong gibuhat na maayo na way natin nakakita. Mga igsoon, kinapunta, no, kining atong pagtama, kining almsgiving. Kining almsgiving, kada mo tabang ka with a smile. Dili kita na mutabang ta niyang akong dagway kusmod kong dagway. Liya kalihog imong kapal. Kasi kusmod dagdag mutabang, pero ang dagway murag di na masamtan. Kaya murag nagbagot-bot ng nanabi nagbag-ayo. Hinapunta ang atong pagtabang with a smile.
Kaya kini atong pagtama, kaya kinasing-kasing. Dili na daghan o istorya o daghan bagot. Akong usbon mga isuon. Sabi na karon nakaduol na ang eleksyon. Indot sa nga ako sang suripon pag-ayo ang akong pagtabang sa mga tao na nagkamay. Unsa man ang akong tabang? Mutabang ka for the intention na para butuhan ka sa sunod. O tininuod yun ang akong tabang kay mauni ka bubuton sa Ginoo na ang may nakong buhaton. Kung aningon ang Ginoo, do it, no? Not for a show. Dili unta ka magpakaroon nun. Kinapunta na atong buhaton na maayo sa almsgiving, pinaagi ugikan Diyos sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Mga igsoon, kining tulo ka butang, mauni hakbang aron mahimong makahuluganon ang atong parisma o mahimong balaan ang atong kinabuhi. Fasting, prayer, and almsgiving. O sa katapusan, siguro mamutanan mo ako na lang tubagon daan. Dre, unsaon man dre o nakakaon ni karne na dre. Wa man ni kabantay dre, nalipat man ni. Unsaon naman rin namo dre. Pwede na sa dama atong suklian o pag-angko o pag-rosaryo. Nakakaon kita'y kakarong adlaw na paniud to kita, nakapaniud to ka lechon kawali. So karon mingon kakarong gabi mag-angko ko rosaryo. Ako na lang ipahinungod na nakakaon ko lechon kawali. So imong ampuan og usa ka rosaryo ka. Yang mga tanong mo dre, wa man kumukaon dre o baboy dre. Para sa kung sakristan, ningon, wa man ni mukaon baboy dre, pero lugaw naman dre. Pero ang ako kung gikaon na lugaw, usapod ka kaldero. Sus, mawao ang suya. Busog na may hapon kayo. Nadamay son. Kung nakalapas man ta, na ang Friday, na Ash Wednesday, maayaw lang kalimot, no? Na akong suklian sa pag-usaryo o pag-ampo. Sa makausa, napunta na mahimong makahuluganon, tining atong paresma, napunta na mahimong balaan ang atong paresma. Dili karon panahon sa pagsuri-suroy o hayaw, panahon karon sa pag-slow down, pag-pause and reflect and pray. Amen. Palihog manindo. For videos, please click here and subscribe my YouTube channel. Thanks for watching.